Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang 12 ka anak ni Jacob nga mao ang piniling katawhan sa Dios. Ug ambot nganong 12 basta mao ni ang pagbuot sa Ginoo. Nya kining 12 ka apostoles gimintin na gyud ni hangtod pag-abot ni Kristo na nga wala man ang kaning mga anak ni Jacob nangawa man ni sila spasing, wa naman sila kaayo tuos Ginoo, nagkagubot, nagkatibulaag, ang pagtigom ug balik nila purting lisura. Gani hangtod karon sila ra sad nimoy mag-unay-unay og gubat-gubat. Pero si Jesus nagtukod og bag-ong 12 ka pinili nga katawhan, iya nang gitawag og apostoles. 12 ka apostoles. Ang misyon sa 12 ka apostoles mao ang pagsangyaw sa maayong balita, pagpapahawa og mga yawa, og pag-ayo og mga masakiton. Sa 12 sad katawhan katong tribo, the 12 tribes of Israel, apil adto si Jose, kadto si Jose nga gihisgutan karon nga maoy gobernador na sa Ehipto. Mao gihapon ang misyon sa Ginoo aron magsangyaw nga dunalay usa ka Dios, mao nay maayong balita. Nya ikaduha nga ang Dios muluwas nato pinaagi sa pagpapahawa sa mga dautan, mao to nga ang pagtuo ni Abraham, ni Jacob ug ni Isaac, mao ang ilang gibatunan. Unya dayon ang pag-ayo og mga masakiton. Sa 12 ka anak ni Jacob, ang napo buangon, ang usa buutan, ang kamanghuran wa say siguro. Wa pa man to siya matao. Pero sa 11 nga nag-una, ang ika-11 mao si Jose na porting buutana. Ang napo mga siloso kaayo, ilang buot patyon si Jose, mao tong ilang gihug sa atabay niya kay mura man sa sila nagilty nga mamatay na diha, kita gyud nakaingon gibaligya na lang nila sa mga negosyante nga padung adto sa Ehipto. Ug mao to nga si Jose gibaligya dito sa Ehipto isip ulipon. Pero tungod lagi sa kabuutan ni Jose, gasunod gid siya sa sugo sa Ginoo, giantos niya ang tanan, wa gyud siya magdumot sa iyang mga igsuon, gidawat ra gid niya ang iyang tanang kalisdanan, gihimo siya sa Ginoo nga bantugang tao sa Ehipto, na raytahan na hinuon siya ni Paraon, ang Pharaoh, ang king of Egypt. Nakuha ninyo ang istorya? Og ang mga buangon niya nga mga igsuon naghapa-hapa na siyang tiilan dito niya kay wa naman sila kaila kay perti nagungdugaya niya hariano na kayo gisulob si Jose ray nakaila nila. Unsa may naas kasing-kasing ni Jose, yawa o Ginoo? Kung kamo pa ato unsa inyong buhaton aning hapa-hapa nga gihug kas tabay buot pagyug kang patyon, unsa kay buhaton nimo? Yawanon mo. Mubawas kita nian ng mga animal karon lang gid mo kabaos yun kun yung mga buanga mo ana kita. Pero si Jose wa iya hinong gisiguro nga magkatigom silang 12. Ingon siya ibili ning usaha, iya lang giagi ba og kana bang hadlok-hadlok ba, ibili ning usa uli mong siyam nya dad adinhi ang kamanghuran, di gani ninyo mada patyon ko ni din amo makabalik dinhi. Ang iya lang gusto nga magkatigom silang 12, so naningkamot siya nga ang 12 maintak. Kakuha gyapon mo? Mao na siya. Karon ari na ta sa gipili ni Jesus. Ang gipili ni Jesus nga 12 ka kana na ang apostoles, dili na kaliwatan, apostoles na. Ang 11 buutan, ang ika-12 buangon. So 11 na sad ang buutan, usa na lang say buangon. Kisa may buangon?
Kinsa? Husga. Muna. Kamu asa man mo nabilong? Karon kamo ba? Asa man mo gusto nga mabilong sa 11 nga buutan o sa usa nga buangon? Mga naong ninyo, mga Judas, kay tanan. Unsa may gibuhat ni Judas? Iyang gidawat ang tanang kaayuhan, tanang gahom nga gihatag sa Ginoo nila. Gitagaan man sila gahom. Pagpapahawag yawa, nakapapahawa sa yawa si Judas didto sa laing tao, pero wa niya papahawaa ang yawa nga naas iyang kasing-kasing. Pero sa laing tao, iyang gipapahawa. Giayo sa niya ang mga masakiton, pero wa niya ayuha ang iyang sakit sa pagkasugarol, sa pagkahingwarta, o pagkabakakon. Wa niya ayuha. Ang laing tao ray iyang giayo. Na si nakaapa ni Judas. Ngayon sa may resulta, si Judas nagbudhi sa iyang Ginoo. Ang 11 ni sugot sa sugo sa Ginoo. Hangtod karon mga bunga na ta sa 11 ka apostoles. Pero kadtong nasod sa Israel, awa na to, papas na to kay pagkamatay ni Jose, gitigom sila ni Moises. Pagkahuman, pag-abot sa Kanaan, nag-away na pod sila, hangtod nangabungkag, nagdiyos-diyos na pod sila dito. Hangtod yun nga wa na gid sila mo ila. Hangtod gani karon kadaghanan nila, wa mo dawat ni Hesus nga mao ang manluluwas nga ilang gipaabot. Wa sila dawat. Mao na bungkag gid sila. Unsa may leksyon ani? Nga kita untang tanan nga mga nituo ni Hesus ato sa duntang ibutang sa atong hunahuna o kasing-kasing nga ang atong misyon una ang pagsangyaw gyud nga naghari na ang Ginoo. Sa inyong balay, unsa inyong gisangyaw? Kinsay hari didto? Oy, kinsay hari sa inyong balay oy. Kamo ambot pila ka buk nato nagsangyaw nga magingos mga anak, dong day naghari ang Ginoo sa atong balay ha, ang Ginoo gyud paharia. Oy, kamo mo'y mga hari oy. Dinhis parokya kinsa may gisangyaw dinhi nga hari? Dali maka-identify pari. Ay kamo no inyo sa kong i-appeal. Bitaw tinuod sa bitaw. Kusog ang pare ba? Ngano man eh. Maningil dahil ba? Unsa mo, wa mo bata. Hari yun, pare. Mao na failure sa kuan eh. Ana, kamo sad otro sad. Mao na sugod karon ato na ning usbon atong kinaiya ha. Ato na yung isangyaw nga ang Ginoo mo'y hari. Ngayon sao man na paghimo nga ang Ginoo mo'y hari. Ang unang buhaton mga lagad kita sa usag-usang. Kay mga lagad gani ka, di jud ka hari. Di ba? Wa jud ka maghari-hari. Kana ikay mo serba. Pras dinhi, ako'y manilhig. Wa na ra ko manilhig da. Ako'y manglimpyo. Wa na sa ko manglimpyo. Ana, ngita lang kong paagi nga, makaalagad sa ko. Uy, sayo kay kong mumata dinhi, magsigi kong basa sa mga text messages, mga donations. Kaya di na ako basahon, di na ako replyan, basin unyag withdrawon og balik. Alas 3 pa lang imidya sa buntag, muna na akong buhaton. Nakaroon gani, hanghang pa akong mata. Ay daghan kayong mga kuan, mga text messages. Wa na gani ko kaayo ka text sa madre, no? Kay tungod sa text messages. Ay, kamo sa no, to sa mo panagsara man gon-agod. Anya. Ana, nya ikaduha ako sa nang gipaningkamutan nga dili ko mag-claim nga na ako'y kwarta. Kinahanglan ang kwarta belongs to the church, dili nako. Mo na doon na sa ko'y pamaagi dinhi na ako sang ibalik ang kwarta nga musod sa akong kamot nganha sa simbahan. Og tingali nakita po na ninyo
sa ako sang mga kuyog ug sa ang simbahan wa ra dinhi sa teritoryo sa San Vicente Ferrer. Ang simbahan all over the world mo na karon anatay natabangan nga mga parokya, mga eskwelahan, mga katawhan nga wa dinhi mabilong pero na naglisod atong gitabangan. Dako nakaitag natabang sa mga tao sa atong charitable work. Ako nya nang i-report karong Domingo kon buhi pa mo ha. Basin pa makabati pa mo karong Domingo pero gudi mo kabati. Sao man dito lang mo sa langit paminaw. Mo na ako sang pamaagis pag-alagad. In short, mga lagad ganita atog yung i-empty ang atong kaugalingon. Kana bang wa tay gi-claim nga ato kay ang usa ka alagad sulugoon dili gina moangkon nga siya'y tag-iya sa usa ka butang. Kay kung siya nay tag-iya sa usa ka butang, di na siya magpasugo. Nanglitan kamo ron, mo claim mo nga kamoy tag-iya sa inyong balay. Nya mo ingon ko ron ninyo, iirog ang inyong koral kay pitos kay dan. Iirog ba ang inyong koral kay pitos kay dan? Motuman mo. Ikaw, buang ka na, ako'y tag-iya na. Labi na yung atuon ta mo dito. Ato ning iirog day ha. Ato ning iirog og mga 1 meter lang kay para makaluag-luag ta dinhi sa tuagianan. Sugot mo. Kay ikiha tanong kang buanga kang paria ka. Mana ka? Di ka pasugo eh. Sige kuno, sway claim ng inyong lawas na kamoy tag-iya. Nya asawa ka. Sigihan kag kulatas imong bana. Nya sugoon dayon ka sa Ginoo. Pasaylo alang kung tamparoson imong pikas aping patamparos lang sang pikas. Mingon ka, ngigagod abuse naman na. Pero mingon ka, ang Ginoo mo'y tag-iya ani, nya sama sa mahal nga birhen ba, sulugoon ako sa Dios, hangtod gyud ka mamatay. Ano? Ikaduha, ang pagpapahawa og mga yawa. Ang yawa day nga atong papahawaon, dili ka nang naa diha sa atong isig kataw, unaha pagpapahawa ang yawa nga naas imong kasing-kasing. Muna si Jose ni action unta siyag kato nakasiguro jud ko nga ni action inisugod ang iyang pagsulti sa mga igsoon sa to pa nagi say action nga iya unta tong panimaslan pero unsa may iyang gibuhat migawas siya og mihilak pag-ayo. Mihilak kanang paghilak maunay makawagtang sa yawa. Distingi ra gud ninyo masakitan mo, ayaw pagyaw-yaw. Ayaw gyud pagyaw-yaw. Ayaw pagsigig subay-subay, sigig analyze, buang animal. Ako gabinuutan ko siya, gabinuang yun, buang yun, wa gyud respeto ako, sige kog antos, wa gyud siya kakita. Ayaw ana. Musamot man ang yawa diha nimo. Unsa may imong buhaton? Hilak. Hilak nga way reklamo. Hilak ba? Ilingi ana imong tupad. Ingna kusog ka mo hilak o reklamo. Sige ko na, ina. Asa mga kusog ka mo hilak o reklamo? Uy, pagliningi ay mo ba? Wala mo liningi ay. Nya mo tubag sang usa, lain maning ako pa din, hilak pero reklamo. So, ayaw, hilak lang, ayaw reklamo. Ano? Mo na makapawagtang gisyawa. Mo bitaw si Jesus, nihilak siya. Gibudhian siyang Judas, nihilak siya. Ang mahal nga birhen mihilak og maayo pero wa gi reklamo. Ana. Nya ikatulo dayon sa to? Sa to ikatulo? Pag-ayo sa mga masakiton. Ana. Unsaon man pag-ayo ang masakiton, kinahanglang andam kang mamatay para sa imong isigkatawo. Parihan ni San Roque, nag-atiman siya sa mga masakiton, natakdan siya og namatay siya sa sakit. Muna kini karong atong gibuhat nga sige tag tinaptapay, hinaot unta nga anda mong mamatay. Gi ko no. Lingi ako no na imong tupad. Ing na andam kong mamatay para nimo. Sige, ina.
O ingo din na imong tupad, too bago ni. Di man gani kang papasaylo na ko sa akong utang, imo magani paninglon. Mo na magpakamatay. Pero kana ba, willing unta ta magpakamatay? Mo bitang atong gitawag og atong mga modern heroes, ang atong mga frontliners nga nakigkumbati aning COVID-19. Daghan gid nilang nangamatay, mga doctors, mga nurses, nangamatay in town sa ilang yung pag-atiman sa atong mga masakiton. Natakdan gid sila. Mao na ato gusto silang pasalamatan. Diha sa inyong balay, naidaghan diyang masakiton, labi na gid ng mga bata, mga batanon nga nanga-addict sa computer. Masakiton ba yain tao na sila? Nya unsaon na ninyo pagpatay? Pagpatay. Unsaon na ninyo pag-ayo? Kinahanglan di gid mo magsigig yaw-yaw, di mo magsig pangasaba nila, dili mo magsigig criticize kay mosamot gina sila ka-addicts computer. Ngano man kada nimo yaw-yaw, sakit man na para nila. Nya asa man mawa ang ilang kasakit adto sa computer games, adto sa TikTok, adto sa ilang mga Facebook. Mao nang mosamot na gid sila ungot dito. Kay wa naman sila laing kalipay, kadto naman lang. Nya labi na gyud igo ra kang muyaw-yaw nya lakaw dayon, di na jud ka mo hapuhap nila, di na ka mo gaws-gaws, di na ka mo unong, di na ka maminaw sa ilang isulti. Mo na imong mga anak wa lang sa isulti-sulti. Hastang ilang isulti nimo i-text na. Ni nakaw ko. Gi-text na nya mo kuan sa ka, mutubag sa ka kay. Unsa naman lay communication? Nya kay paglakaw dito tuwa may musugat sad, were you na? Patay ka to. Malupig ka to. Lupig ka. Muna, ayuha ang mga masakiton. Paduol, higugmaa ang mga tao nga naay sakit. Ang mga tao nga addict, ang mga tao nga physically masakiton, higugmaa, ayaw likay. Muna si Kristo mitipon sa mga masakiton. Kay matod pa niya, ang masakiton ra, maoy nagkinahanglag doktor, dili ang mga maayog lawas. Hinaut-unta, nga mahimotang tig sangyaw, o tig padayon, tig preservar, sa 12 ka mga apostoles. Aron mapatindog nato ang simbahan nga mao ang bag-ong Israel, bag-ong pinili na katawhan sa Dios. Manindog ta mga buutan.